Ang mga pasidungog o pagdayeg sa kalibutan, dili nato ikalimtan nga nagagikan gayod sa Dios ang tanan. Bulahang bagong tuig sa tanan. Ako si Father Noel Minyoso, kasabtangang formator sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magpadayon kita nining inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa Ebanghelyo karong adlaw nahibalag nato si San Juan Bautista kinsa atong nailhan nga nag-andam sa dalan sa pag-abot sa manunobos. Siya gipangutana sa mga kadagkuan sa mga kaparian ug mga levita kung kinsa gayud siya. Si San Juan mapaubsanon nga mitubag nga siya nag-andam lamang sa pag-abot sa Ginoo ug nga aduna pay mas labaw niya nga taliabot. Mga igsuon, daghan ang mituo kang Juan. Gali, adunay daghan nga nagpabunyag ug naghinulsol gayod sa ilang mga sala. Apan si Juan nakaila gayod sa iyang kaugalingon. Diha sa pagpasingit sa mga kadagkuan sa katilingban, wala gayod siya misulay og himo og mga lakang sa paggamit sa iyang influence ngadto sa mga tawo batok sa mga tigpakaaron ingnon nga mga kadagkuan sa ilang katilingban. Nagpabilin si Juan sa iya gayud nga papel sa pag-andam sa dalan sa pag-abot sa Ginoo. Ang iyang mga lihok ug lakang nagpunting gayod ngadto sa atong Ginoo. Mga igsuon, gihagit kita sa ebanghelyo karon sa kanunay nga pagpaubos bisan pa man sa tanan natong naabot. Kanunay kita nga magpabiling sulugoon sa Dios ug maghimo og mga lakang nga alang gayod sa kahimayaan sa Dios. Ang mga pasidungog ug pagdayeg sa kalibutan, dili nato ikalimtan nga nagagikan gayod sa Dios ang tanan. Sa pagsugat nato sa bag-ong tuig, kanunay kitang mangandoy, apan kanunay usab kitang magmatngon nga ang tanan natong gilaraw o gipangandoy nahasubay pa ba sa kabubuton ug nagpadulong sa kahimayaan sa Dios. Mangayo kita og grasya na sama unta ni Juan nga magbubunyag, magpunay kita og buhat ug mga buhat nga dalaygon, apan dili aron sa pagdayeg sa kaugalingon, kundili alang unta sa kahimayaan sa atong amahang langitnon. Amen.